Aron na miya jaga muluto pa ba? So guys, yummy is biko. Mikos-mikos na yarn. Para mahalo na tanan ingredients. Mana ni agamang macaroni salad. Morning guys, masong buntag na tang tanan. Nagtimpla sa ko milk ni Kimi, Milo with milk ko na ija ha. So yung abrihan ring, dako nga Bear Brand. So dahil na siya isud guys. Kaya man sa maarang datos katong gagmay yung sudlanan. So dahil na siya i-arang. So baan na pagtangsi, na po na rin kanang na po siya nagsaglar sa amang kilid. So ano siya magbalik-balik ug sag. Muraghan kitong langgam dari sa bahay guys. So usahay, ari dari sa amang abuhan, ari dari magsiig panggiduwa. Ano si babaw bitaw, nalutsanan sa aso, hana sila diha dapit. Yung asahay na lusunan yung butterfly. Butterfly. Ganahan sila dari sa bahay. Yung kanang langgam. Imong bahay kuan kanang Yung dauwanan og kuan kanang full of positive vibes. Positive vibes bitaw ang namadyo. Agbay kay dauwanan og maingan na langgam. Langgam, butterfly. So nga na deres bay guys, na ajud tingami. Na bitaw kanang mga basta kay naa lagi mga langgam, ganahan jud sila dari. Sahay kasi kanang mag-abri mis bintana. Kanang mag-abri mis bintana guys. Kanang naay langgam nga kanang yellow na tamsi. Ana asa na mo sud lupad-lupad tingnan na naman lupad-lupad langgam. Sus nakasud man just kanang naay bintana. Ja danhi daghan man ay magpusi danhi. Ana siguro sila gasag. Naay gasag danis kanang naibabaw. Sahay saba sila kaadto diha, nay time nga aran lang sabaan sila magiduwa siguro ba. Mga langgam. So karang adlaw guys. Pa naman ron 24. So unsang gabi managbo na ta, tagbo na ta kuan. Pasko. No, mo nag-birthday ni Papa Jesus. Luto ta anjo kay pahinangod tas ijahang birthday ng Jesus. Yes, birthday ng Papa Jesus anjong gabi. So magkuan sa ko guys kanang na ay greeted. Happy birthday, Jesus. Greeted that's Jesus. Kay ijahang marong kuan. Yung birthday, ugma. Pero hindi ka managbo. So guys, no. Ang tiglahat kimig milk cake. Mingaw o milk o bata. Man, ako kay Pagin. Unsa akong palit pa ko kindi. So, unsa guys, magpa-games ko. Basta dari mo ko mga pagmangkon. Mag-itchatag kanang naisinsiyo pag gamay. Mag-triplas ako, Milo, kimi-kimi girl. Timpla si Kimig Milo nga butangan og milk kay ganahan ko na siya. Ay, palit na lamang tag ko na kuan, Bear Brand. Yes no. Butangan na siya ngari. Kay mao siya ganahan. Ito na siya nag-isip kayo. Hapang hinugasan ang siglan ng isa. Imo na po siya. Para yung isunod. Hata na yung isunod siya. Ano ang pagtagwaan? Ay man. Manang, ang baso, ibutang kanang nganan, sa bukaton, kinsay makaunang butang sa baso, budagan, nakaunang o kanang butang. Sete na kamtagos Pasko na. Kaunang butang. Sa una guys, kay ba mo sa una. Ingaro lipay na kasi makadyo. Kami pa mga bata, daghan may kwarta ingaro kasi may pamasko. Na, alam naman bibuha. Uy, daghan mi. Okay, may pamasko. Ingaro kwarta ano mi. Parang na ay tagsara man sa una tagsara sa una maka-spaghetti mo nang lipay ka dumi sa una ngaro Pasko. Usahay pa dumi spaghetti sa una. Kay mahal lagi kanang murag maumam dyan ay maumag dyan special nga kuan sa taga kanang spaghetti bitaw. Na basta sa una lingaw mo pud tagsaray kuan sa una ay jangan na sakara naman sa una guys sliced bread o pansit na aron na gid na kinalamian na gid na kaadyo lipay na gid mi kaadyo wa pa na mga salad mainga na kay haba lagi entaw ipalit sa unang mga salad nga mahal aday Pila man din salad. mahal sa una uy pero mao man siguro karon
Pasalamat naman may dakas Ginoo. Salamatan kasi may dakas Ginoo guys kay karon makakuha na ng spaghettihon. Kapalit na. Ginagmay. Kaya gatban yan nangyari. Pinaskuhan na naman guys kanang kag-ija because wifi. Power. Paano? Ay, kakimi nga Milo with milk. Jaga guys, powerful ka adjo ni nga inotbong udlot sa bajabas ni nga guys. Mo ni hang inotbong kana buntag. Mo sanay nga imnon kay aghang kuto-kuto mo rin nakuan. Naga siguro ning ulcer, ning andar na pud. Or di ba hyper acidity siguro ni magkuan hang dani ja mo nang udlot sa bajabas mo ihang usapon maulian ba ja. Dali ra ka adjo. Basta may ihang usapon nga udlot sa bajabas. Mama. Tuwang kalahon ka ma-brown. Mabalik ko white. Ano man ka na may milk. Higim na. Di man nakadyo init kaya gibutangan og kuan. Init ang ko na bugno. Una, lipay na kadyo mi sa una nga nay pansit, sa sliced bread. Grabe lipay na namo eh. Why sa una guys, why salad. Kaya ba lagi tagsara may rep din sa una. Tagsara na rep sa una. Tagsara na kuryente. Karon halos lukop-lukop na tanan, ani kuryente. Pag ma-rep nga tagsara gyapon. Karon salamat gyud may dakas Ginoo kay nakakaon naman ang taon og mga kuan spaghetti nga na makasalad na yung taon. Labi na ron kay nagipadaan nila sa atin na mga kuan spaghetti yun salaron nga na ba. Pasalamat ka sa kuda kas Ginoo. Labi na nila sa atin. Salamat ka sa inyong gi-share nga grasya dari na mo ate. Kay panjud kanang naay kanang makakaon na may kuan makakaon may ngani salad mga spaghetti sa una. Sa una guys maglagas in taon may ug kanang kuan. Sa gani desang adlaw gi hatdan mi ngari. Ata man so ni isang lutuon New Year na kani di na abrihan kay ko lagi katong ipadaan sa ati. Mo to yung mga lutuon unja. Daghan mo to ipadaan sa ati. So daghan ang lutuon kay ug ari dar sila mag Christmas sila nanay unja. So lagi hatag nas kuan kanang nay tagija sa wifi nga gibutang nas bahay nga maligja man mig butcher kanang wifi bitaw password ni na baligja may makakonek sila sa amang deo. So mo nang free ko og wifi, maka wifi ko harapan kanang isa ka cellphone maka wifi ni. Free na siya mo na maka-upload ko sa ganahan ba usahay lagi kay busy magkaadyo labi nagklasian. Tungkol sa eskwelahan kanunay kana maligja lagi sa eskwelahan kay madyo na laman pud makakuan na jud pud maka libre na jud pud pang ginagmay das mga kinahanglan na mo kuryente nga na mga bill na mo banbawon sa mga bata ginagmay wala may problema hinung masid-an kay na may mga na may sid-an gi-stock nung gi-kuan las ate salamat kaadyo. Merry Christmas dahil natantanan guys. Merry Christmas diha ni jung tanan. Merry Christmas natantanan guys. Christmas na ito tanan guys. Ilabay nila sa ate. Merry Christmas diha ni jung tanan te. Amping mo kanunay. We love you. Ate Christine, amping kanunay te. Love you. Ate Jo, Tibinos, Ti Ani, amping mo kanunay. Sa tibok pamilya. Merry Christmas ninyo diha tanan. Pa ko na human og arrange sa mga kuan hinugasan na dyan na rin i-arrange guys. Andiyan mang luto na taon dyan. Excited na ko. Nakuwang na sila tita. Dyan. Nakuwang na sila tita. Okay, napaway na mas tita Patsi. Ano, ito na sa 7. Kana siya Mingaon sa guys. Merry Christmas po nilang Ate Josephine, Ate Mayet, Ate Marieta, Mama Marilyn, ug ni Ate Bet, Merry Christmas ni Jote, ug ni Mates, Merry Christmas Mates. Ug sa tanan-tanan nga mga followers, Merry Christmas ni tanan, Ate Susan, Mama Mercy, ug ni Ate Sol. Merry Christmas kanin tanan guys. God bless ug amping mo kanunay. Ug sa tanan ng mga followers diha, Merry Christmas kanin tanan guys. God bless ug kanunay mo amping tanan. Salamat sa pagtan-aw. Nadugang mi og palit og ngari guys da. Oh, di ba? Ni banana cake amot ni na siya. Basta kay mo na siya. Ja, di palit pun mi ngari kay nganahan mas father. Ngari ko no request man. Ja. Giniling da nahudta giniling wa ko ka ko giniling kan hutdan man datos merkado to sa palitanan. Di ko ka gamag imbutido.
So kani para ni Injas mga bata itong jambol ni Inja nila. Ingan na ba? Ingan na. Awa. Boom. Jambol na nila Inja kani mga candies kanina. Hindi. Candy. Napinin ko. Mintos di ako do. Candies para unsa ni ina sila diyan. Mama, Na. Ako na kanang naintay na. Kahit may dugang kay arong magamit na madres kuan mga tuon. Muna hagi pagdambol Injas mga chikiting. Resbay. Pagmangkon sila. Yan yung mga dugang o palit karon guys. Kare para na sa mga minudo. Alimonsito kay nami i-marinate para sa mga sinugba o barbecue. So maglapo na midaas ang mga macaroni guys. Para sa mga kuan macaroni salad. Wala naman may macaroni dari dia. Tato pa dadto makuha pa karon. Makuha sa ko dadto guys. Kuan sa ko mo to katumagi padaan nila sa ate. Yes gawas. So then amo na gihanga kuanon kanang gamuan nga macaroni salad. Nga sa forma kari isa shell sa isang forma. So ana sa ihalo parehara bitaw ng kuan. Ja kari mga spaghettihan dapat. Kari mo yung mga spaghettihan guys. So katong mga pangsagol tora dito. So mo na yung mga panggamangan karon nga kuan guys. Macaroni salad. O diba? Og spaghetti pababa. Kamo na kinalamian ang mga kuan handa. Kaso wala man may kapalit og kuan giniling kay wa na nahubtan na sila giniling dito sa mga palitanan. Dito na naman siya. Minggo. Medyo nang natay kuanon. Kani spaghettihan nga hinatag sa among kuan ani ka kuan ani New Year. Uhon. Sa mga gamit ng gadget ni karon, mga gadget ni pang gamiton. Ready na among barbecue guys. Ready na among barbecue, sa magminudo mi. Manghiwas ako na rin kuan kanang naisagol sa mga minudo. Sayang may giniling. Kung naman dato sa palitanan, nawahi man ko. Lumugto naman may nakaadto. Ika na para na sa mga marinate, pang marinate na namin. Hiwa-hiwa sa kudari guys. Tanas papagabril og ahos, panakot. Kay magluto namin minudo, madyo ng unja. Ready na, makarelax na daan. Parang unja guys. Wala tayo dagang buhaton. Naghaman ni jag minudo, magkuan ko sa hang macaroni o spaghetti. Sayang ba ko kakuha-kuan? Awahi man ko. Abi man nahagnay daghan ligja. Lahir sa syudad, guys. Tura. Sibuyas tarang usa? Ano suluhan? Ha? Ano suluhan? Mga panas dali. Mga pa umaan pa na. Umaan pa na. Ada kan dito re. Magsili kasi. Luto mi daan og minudo para sa among pagtagbo unja sa Pasko, pagtagbo sa birthday ni Koan. Papa Jesus, yes no. Na. Pabuto na suya guys, ang pabuto. Hanggang antaka. Antaka. Okay. Ha? Then na guys, agamang pang minudo. Patatas and carrots and sili ipong papagabrel. Napod agamang panakot. Dia pod ang minuduhin. Mura na paklay ang pagkahiwa. Ada basta kay mauna na. Tapos sa mga Jakari pod ang atong barbecue. Diba? Ang barbecue natin. Tabangan nga na. Magluto na sa papagabrel guys sa minudo. Mga lutoon ng papagabrel. Then na. Ready na guys. Pod. So, dahil na guys, luto na gadyo na kinalamian nga minudo. Wah, kinalamian minudo papagabril. Guys, ha? Para lamia ka dyo guys. Wow, kaya para lamia dyan ka muluto pa ba? Yes, no. Lamia dyan papagabril mulutong minudo. Muna dyan special ko guys, recipe. Dyan, biko pod. Niti pa na dyan mag biko.
Ano yung kuan na dyan, guys. Ang tagbuay. Yan, sa pagkatao ni Papa Jesus. Kimi, ayun nga, mas pasok ka na. Happy birthday, Jesus. Birthday na Jesus. Ang no? So, takang na po mi og takang ko gininit para sa hang macaroni. Luto ta, luto. Luto na mga minudo, guys. Ito kami para paniud to. Ay, unja man to pang kuan ay tagbuay. Papasko. No. Nangabi. Namin may kaon. Nga anta oy. Nangabi man. Lain pa tong sa gabi eh. Ha? Lain pa tong sa gabi eh. Alas 12 nagbuta, tagbutas pag Tungkol sa Duron. sa ulog tas kuan ni Papa Jesus. Sa dara pa yung mga premiums. Lagi sa mga premiums sa mga ticketing. Ano, sa pang premium ni Junja. Ano ni pang itsa ni Junja. Kaya guys, ori ay pang itsa nila. Mga bata, dia. Lipay na sila dali yun guys. Ito. Muna ilahang mga dawa, mga kuan nun guys. Hindi pang itsa. Mga kindis, tambaw sa ngipon. So, mana rin pang hawasan guys, ring amang mga kuan, ingredients. Kani, para nis amang gamitan anja. Like ni siya. So, darag amang macaroni salad guys. Amo na ni halo-halo siya. Halo-halo portion na ni namo siya. Good. Pang-abrihan na ang mga ipang sagol. Na i-mix na ni ron. Mag-mikos-mikos na ko guys. Mikos-mikos. Mikos na yarn. Para mahalo na tanan. Ingredients. Mana ni agamang macaroni salad. O, diba? Mana ni guys. Agatang kinalami ang macaroni salad. Ready na nga itong macaroni. Kami aoy. Alright, so yan na guys. Ang macaroni salad. Request ni Kuya Kent. Happy yarn. Sakto ra katamisan kin. Sakto ra ba ka ni katamisan guys? Sakto ra mo kuno katamisan ni Kuya Kent. Kinagatang macaroni salad. Yan na kin naging mong request kin. Tagsamos papa. Ang kami kayo may problema kung say naa. Aw kaon man. Kanila kayo mag-request man sila macaroni salad, mga buko salad. O di buko salad buko karon. Ha? Lami na no. Lami lagi kuno ni. Ang siya. Lami ni. Namibitaw na. Lami kayo no. Hana na siyang isod og mga kuan bonanan kay rumaarang atos freezer. Karon mabugnaw na ni. Lami agat ang kaon unja ba. Alright, di anag latik ni Papa Gabriel. Isang kinakasgan nga latik eh. So na guys. Sino na buwan? Biko. Meron man tagnawag biko. Hala, basig daghan na rin latik. Ha? Paano pan? Lami ang pandakat. Kami man dakat guys. Oh, dakat. It's rain. Bitaw. Ay, upat o ka kilo ng ipalit. Kaya bubara po man. Yes, ano. Lami na sa paano pan. Ano pa niya ron? Magkinakas biko guys. Halo-halo na dis. Taghalo diklatip yun eh. Namias biko guys. Yummy is biko. Paano pa na siya guys? Paano pa na rumulami o samot. So yun na guys. Saan nagibutang guys mga baunanan. Kay medyo nang maarang atos freezer ba. Kaya ukari ang iso. Di man maarang. Ukari may hang sudlan. Ting mga kuan. Kaya na nato. Ikaw man ni magsudan ha ma? Ikaw man ni magbutang. Ano na siya? Arang kung freezer lagi. Hindi maarang sudah ka nagkuan. So
So then na guys, nasud na nang sudlanan. Duha kay ngari. Ang macaroni salad. Ready na agamang macaroni salad. So ano dyan isud sa mong freezer. Hindi ma, man ko. Sa among freezer guys. Oh, masud na si Zalari duha kay ngani. Kuha na dan hamala. No. Wala di makabro. Ano siya siya? Problema ron ni masira. Kaya na guys, diyan na. Naarang na gamang macaroni salad. Okay, sira na to. Okay. Thank you. Guys, among buko salad. Buko. Wa pa na salad. So, nagsalin ko goan. Kani nga ni nga dako na mo nga 2 days. Para sa ito nga. Arong. Kuan. Ay, ito pa nga sa kanang butong. Unja. Nagama kong iyari kaning gulaman. So, hanis lang apos. Minggahi ma? Kuskuson, ha? Minggahi na? Oh, hanis lang kuskuson, guys. Muna yung mga isang gularis among buko. Abi na hug na nagtubig. Ha? Mura mag nagtubig. Hindi, nabugnaw na. Nabugnaw na siya. Ang pa... Kuskuson na dyan, ha, guys. Kaya among ini siya isa gular, hi. Sa among lubi. So, dali na naman siya isa gular. Di ba malami nagsagol? Maka-bright. Yes. Of course. Di mo mukha ni nga na guys, di mo makapasar. Dali na ha, ibutang guys. Karing amang buko. Wala na naman sa ibutang. Hindi, masamar. Basa ka rin ha. Buko salad na po guys. Hoy ko! Paglito sa ako na sila. Oh, rin na guys, agamang buko. May mga fruit. Nahin mo na ang buko pandan. Kukufanda. Buko panda? Buko panda mo lang guys. Here, buko panda. Huwag ko na-inform. Okay. So, din na guys, agamang buko pandan. Kukufanda? Nay buko nga na ay kuan, gulaman. O, buko pandan na ni. Sakay salad gihapon ni. Kukufanda? Salad gihapon siya. Favorite man dyan nilang salad. Pagbigyan kay pagsarap bitaw pud. Mo ni favorite ni Papa Gabriel. Kani guys, mo ni favorite ni Ja buko na. Guys, diyan na gamong barbecue. Yummy kayo. Kalami kajo. Kontak ni. Nakita ka So guys, diyan na hanang giandam daan hang ijambul nga kindi nila unja mga chikiting. Oh, mo na hang ko anja. Mag-andam po ko na itong sinsiyo. Ijambul nila unja. Mag-andam po ko sinsiyo.